Kun mahinumduman ang provincial government pinaagi sa Sangguniang Panlalawigan igin invite o gimpatawag ang Norsamelco since nga session sinsini agud klaro ang high power rates, power outages ngan power related concerns sa probinsya. Yana ang Commission on Audit pinaagi sa Special Audit Office sinsini na sa probinsya agud pagbuhaton ang audit sa 427.67 million ka pesos nga subsidy sa national government inini ginhatag sa Northern Samar Electric Cooperative sa 2011 tugtog 2022. Pinaagi sa Office Order 2023-075 ang COA Special Audit Office mao nagdumara sa subsidy audit kun inini nga subsidies nga kinarawat sa Norsamelco tikang sa National Electrification Administration o NEA ini properly recorded, accounted ngan utilized according to their purpose. Ini labina ang energy station sa barangay pinaagi sa Barangay Line Enhancement Program o BILIP ngan Sitio Electrification Program o SEP. Kaapi sa pagbubusisyon sa audit team ang cost of materials, labor and contracts kun ang project nahi-implementar subay sa specification ngan prescribed timelines ngan kun ang Norsamelco monitoring system in place ngan operational. Samtang ang audit team igsa sa ilarom liwat sini sa pagbusi si ang Norsamelco rates kun ang charges sa member consumer just and reasonable o makatarungan o makatwiran ngan ini compliance sa pulisiya sa regulatory agencies. Sugad nala sa ERC nga mao ang nagdideterminar nga nagre-regulate sa rates nga i-charge o pagsusukton sa electric cooperative subay sa Republic Act 9136 o ini ang Electric Power Industry Reform Act o IPIRA. Sugad maliwat ang rate audit sa public utilities pursuant sa Presidential Decree 1445 Section 38. Ako si Eugene Montaño Enano para sa serbisyo publiko.